Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Ha? Duha ka tao? Gipatay! Kinsa man ang mga tawhana ang gipamatay, ha? Madyo, kinsa? Bangag sa ilong! Nakasabot ko sa imong inamang pero sa imong sinyas. Wat ko kasabot mo ang... Itex! Iwa ko'y nasabtan, Madyo! O baga, pag kuwag bulpin o papel, ha? Kuwag bulpin o papel, isuwat, kaya akong basahon, bangag sa ilong! Duha na sabna ko ka mga alyados ang gibugto dili pagitugay sa bangag sa ilong ng eskwadro. Nigara na ginatawa na. May adlaw raon niya kanako, Misael! Unsa na i-update by Sarge? Waning terisog pangimbestigar tungod kay parehong mga sagbot sa katilingban ang duha nga imo gibugto bay. To di ay. Bago na ang PNP chief sa nasod. O bay, si Major General Victory Gaspar. Kay nganong di bay, ha? Sinagop siya sa mga ginikanan ni Major Gaspar. Unsa? Nablaka ko. Nga tingali og na ay magic unyang mahitabo sa mga kaso nga ikalambigitan sa kagaw nga Major. Aw, manilaw niya ta bay. Basta kay alang nako by Sarge. Bisa kung siya mahitabo. Magpadayon kita mission sa esquadro suma sa gusto mahitabo ni Sir Mark. Yatong buhi pa siya. Ako sad bay. Isaad po na ko nga samtang buhi pa ko. Mapabilin ko nimong sidekick bay. Salamat by Sarge. Nang, sa sunod adlaw na lang ta magtingog pang grocery. Inday Aliyah. Agad malamang ko nimo inday, oy. Asa naman to sila, Nang? Ay, nagasulti man to ang duha tuwa sa luyo na ining balay. Palihog kong tawag, Nang. Mga na ta. Ay, inday Aliyah. Ay, sige na kamudo dong Misael. By Sarge. Nanawag na si inday Aliyah kay mga na kuno. Salamat ng butyang. Tara bay. O bay, Misael. Una lamang ato sa komedor dong Misael. Musurod na kami si By Sarge. Naalaman kami sultihan makadiyot nga importante gid kaayo. No, asa na ditong gipaapas na ko ninyo? Og si By Sarge. Hay naman, nanwa di sila. Napa ko na sila panagsultihan. May sulti ni nang butyang. Pasagdan na lang sa nato silang magkasulti. Saon man gud ka. Nakita man ako ni anang By Sarge nga uga sila og tinagdan ni nang butyang. Mao lagi. Di ka na tumapugos ang lalaki kung wag kini gusto. Maluoy lang ang taon tanin ng butyang. By Sarge. Syalan mong gyoy. Wala ka lamang di ay plano alang ka natong duha. Iya. Iya. Lanoy, sobra na gyud ka. Day butyan. Kana. Ayaw taon kong presyura ng bahin ang taon day, oy. Malinaw ragig ko sa akong pagasinggol. Hala, ayaw ba yung kalimot nga naari na hitabo na itong duha, oy. Nanasutani. Unsa di ay? Hinubog na taon tong ako, day. Kalimti taon tong nahitabo na tong katong nahubog ko. Ubog ba, uroy, oy? Labihan man gani mong nakaungad na mo, mo to'y bubawag. Loy, grabe po ka. Sabi mo ko na kong baboy. Grabe ha. Bungar taon tos kahubog na ko taon, oy. Mong kalimti to. Dili, oy. Dili kid By Sarge. Dili kayon. Kinahanglan na imo ganyan akong pakaslan. Oo, Musli.
Foster brother na ko ang bagong PNP chief. Kumalipyo ka sa ibok kiato mga kaso, mas palikod ang organisasyon sa markanakon. Onda, Bosley. Apan unsaon man? Nga ang giila na kong igsuon. Kamo na'y PNP chief karon. Si Major General Victory Gaspar. Gitalikdan man ko. Ikaw ayaw pakawa palaom ha? Ikaw kontak sa iya. Ikaw hangyo. Paupos. Hatod siya looy sa imo. Osto ka, Bosley. Akong paningkamutan. Aron makabalik ko sa serbisyo sa PNP. Kalabuhata ka na. Kaya dako ako patoo nga siya bati sa imo kalooy ba? Ha? Medyo Gaspar? Oo, Bosley. Kung mahimo, mutilap ko sa iyang lapalapa. Aron lang iya kong tabangan na makabalik sa kong pagka-opisyal. Good! Really good! Sayod ko, nga prinsipyo ra ang nakauwang talik ka na mo ni Brad Victory Gaspar. Bausa, magpakiluoy ko aron iyang tabangan. Basta kay buhaton lagi na ko ang tanan, Bosley. Hinaot ka maokis ikaw o imo ha Foster brother kada pag-o telikod karo PNP chief. Ostong big boss. Dako og binta kung makabalik ko sa serbisyo isip opisyal sa PNP. O posible ka na may tabaw. Karon nga maunay PNP chief sa nasod ang pangag sa ilong na sinagup sa akong mga ginikanan. Ang swapang ng Major General Victory Gaspar. Hala ka? Hala ka. Do ka butilyang beer? Oh, Baysay. Kipalitan ti ka, aron na akay kalingawan og tagay-tagay. Magina ko bilib ba di boy? Day butyang pinanggagigi ko ni mo ba? Pinanggagit kayo ti ka, Baysay. Ako raman ang wala ni mo panggaaguan. Ay, isang taon na siya eh. Ayaw, gunit-gunit. Ay, sige na, oy, pagtagay na diya, Baysay. Aron pod, dili kalaayon ba? Kami na lang niya si Baysard sa mga grocery. Misael, okay na lagi. Mag-amping lang yun mi. Di nilang kamo si nangbot siyang sa bahay. Dili mayong kumpiyansa ta karong panahon na. Sige. Ikaw mahipaw. Kinanang ampingan tagid ka, Aliyah. Tungod kay mahal kita ka. Salamat, Misael. Mahal sa kayo ka. Di ko makatugot kung simba ko doon ay daw may tabo ni mo, Aliyah. Misael. Dali, be. Baho sa pag-akus na ko, be. Ako sab. Di sab na ko kaya kung simba ko may daw may tapok ni mo. Mas bay pagmamatay na lang sab ko. Aliyah. Ikaw na lang nahipiling pinuhat ni nagpahala ko, Misael. Hala ka, oy. Wala naman ay sulod ang duha ka mga dakong butilya sa beer. Nahurot ka ni mo, Baysay. Hala ka lamin na ni mo, Ismael, oy. Ani mo day butyang eh. Mamos beri kagpaan. Baysay, yun, oy. Mugi na si Jog, makainom na, oy. Eh, tinuod bitaw na. Lamig ikaw. Kapurong lawas mo imo. Day butyang. Imo mga paang labihang busuka. Murag lidlight nga labihang hayaga. Ay, Baysay, oy. Mugi ka na ganahan ko ni mo makainom ka. Sakto, kita kong desisyon, gipalitan ka. Kay musulti, gayon ikaw sa tinuod. Muta. Aday, Sarge po ba? Inaya po. Mga pangos, magkita na ng imong kalaki, Dudong. Ay, inaya ko. Bahagi ni mo. Ay, bantay ka man bitaw, dili ka mulitok nga ng mga punga. Di ka hubog ba, Sarge? Agay, kalami. Ako kamot ang gigisan mo pagiging Guwapaligi ka, guwapa ka. Patagi ko ni mo, day Lorina. Sa ngalan? Lorina. Kisa Lorina? Inibot yang baya ako, ha? Oo, lagi. Ingon bitaw ko. Kanang Lorina, katabang baya na nilang mami. Nada sa unahan, sa baseline, ha? Alay, kakale, pero kung takot niya, kinsa imo giganahan, kanang Lorina o ako. Uy, tubag ako. Ikaw li kong ganahan, ikaw. Patagi ko ni mo. Kinsa mo kuno ako, ha? Talikod.
Ate ba? Kinsa ako? Kinsa ngalan ako? Si Daylorina ka. Dili na ko nimo. Wa ka gay klaro ba, Sarge? Uyab kinay na nimo ka nagingan lag Lorena. Ay! Asa mga day butang? Ay, gubiyay, ay! Day butang, saon mo na ko ni! Papihit ko ni! Papihit ya! Wala wa si Papihit! Tulog ko! Bahala ka niya! Bukawa lang ko niya ko! Buwag na mo! Butang Nagtago-tago ko aron sa paghatag og seguridad sa akong kaugalingon. Ah, bao ba? Ustong gibuhat mo, Glena. Kung luwas na unyang igawas, mapakita ron niya ako sa baluarte sa Markang Dragon. Himuang inutok ang imong mga lihok, Glena. Salamat, Major Gaspar. Ah, Tode, may ideya ka ba? Kung asa na karon si Binjak? Ha? May nasayran ka na ba bahin itong tawana? Ha? Glena? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.